Gidemanda sa GMA Network ug kasong estafa ang mga opisyal sa Television and Production Exponents Incorporated o TAPE tungod sa matud pa misappropriation of funds nga halos 38 million pesos. Ang kasong estafa with abuse of confidence ginuso ngadto sa Quezon City Office of the City Prosecutor batok sa TAPE executives nga sila si Romeo Haloshos Jr., Romeo Haloshos Sr., Seth Frederick Bullet Haloshos, Malo Chowa Fagar, Micaela Magtoto ug Zenaida Buenavista. Tinubdan sa reklamo ang wala pag-remit sa mga respondent sa nakolekta nila nga advertising revenues. Kwarta nga alang sa GMA Network ubos sa usa ka 2023 assignment agreement. Sumala sa GMA Network, milapas ang tape sa kasabutan dihang gigamit niini ang kwarta alang sa ilang operational expenses imbis nga i-transfer sa GMA. Dugang sa GMA Network, may kaso kini aron tubagon sa mga opisyal ug aron mabawi ang misappropriated amount. Sumala sa legal counsel sa TAPE Incorporated nga si Attorney Maggie Abraham Garduque. Wala pa sila'y pahayag kay wala pa sila'y nakuwang kopya sa reklamo.